What's up mga kabingka? So, for today's no, wala ko'y mahimo sa kong adlaw kay na bad trip ko. Usa na magbuhat ko og isa ka kanta nga kaning mao man guning kon karon pinaka controversial, pinaka worst, pinakasalot sa tanang salot nga stick. Balo naman ta kung unsa ni, okay? Ang original aning nagkanta ani is Asin, bro gikuha lang ako siya ang murag tono lang, no, tono lang. Ang title lang sa kung buhat ng kanta is COVID-19. Okay, here we go. COVID-19 ang hinundan, ngano man yun na perwisyo ang mga katauan. Wala na gyud na mao, nawerla na gyud ang mga tao. Pagputok yun anang kontrobersyal ang mga tao natakdan, ang upan paganin nga matay. Pila man gyud ang imong gusto nga kinabuhi imong kwaon. Busa gyud akong matambag sa imo gyud COVID-19. Ako matambag yun sa imo COVID-19, paminaw yun sa kong mensahe, para yun ni yun sa imuha. Palayas na yun diri sa kalibutan, kung asa man yun ka yun gikan. Balik na lang yun o dito kung wala na yun kay kaagian. Ayaw nagbalik diri sa kalibutan, bagay lang yun na dito sa Pluto, dito na yun dito sa Jupiter, sa mga uban nga planeta. Bagay yun ka ditong saluta ka, salot yun ka, tanang salot. Ikaw ang hinundan ang mga tao na gutom, walay mga trabaho, ang uban nga negosyo na nirado. Si Corona ang dahilan. Si Corona ang dahilan. Nganong napurisyo ang mga tao. Grabe jud ni si Corona. Si Corona ang salarin. Ingon daw nagbuhat ana sa Corona virus. Ingon daw jud sila pila ka tao ang ilang kwaon. Ang ay matambag na ko ani sa nagbuhat ana nga sakit pangdauban yun sa gobyerno kay kanang corona virus pertigyong sa luta gyud ana sa kauban sa nagbuhat pertigyud kasalot sa ilaha busa gyud dauban sila para gyud walay salot, para mahuman na gyud ang problema, para ang mga katawhan mobalik sa normal. Mga rapper, mga vlogger, samot na gyud. Ako, di ko katarong og mga vlog. Kung nay mga uban gyud nga vlogger, magtabon-tabon sa ilang para dili daw sila matakdan og COVID-19. Dili lalimbang gyud na anang sakita, ikamatay gyud ni sa mga tao. Kung dili gyud malunasan, busa gyud ayaw kumpiyansahi kay kanang COVID-19 gyud salot sanan gyud sa lut ang matambag na gyud sa imuha. Palayas na gyud diri sa earth kay dili gyud ka na mo kinahanglan. Break it down yo.